Sa matag pagsubang sa adlaw, nagapadayon ang usa ka mensahe nga nagatukmod sa kasing-kasing sa katawhan. Asenso, usa ka saad nga gisugdan sa liderato ni Mayor Manuel Ycorat Zamora nga nagtanom og binhi sa tinuod nga serbisyo o paglaom. Kabuan na gimnato ang atong kadaugan o pamadayon na gimnato ang mga nasugdan ginaraan gawan. Karon, kini nga binhi nagpadayon sa pagtubo ubos sa pagdumala sa iyang anak, Mayor Manuel J.R. N. Zamora Jr. Uban ang suporta ni Congresswoman Maricar Zamora Mabanglo, Governor Raul Mabanglo, Vice Mayor Manuel Brillantes Jr. ug sa mga sakop sa Sangguniang Bayan, mas dali kining nakabot. Kay kung ang pag-alagad magsugod sa kasing-kasing, ang asenso dili gayud mapugnan. Sa unang isa kagatos ka adlaw, ipasabot ni Mayor J.R. nga ang iyang liderato magapadayon sa malungtarong kalambuan nga gisugdan sa iyang amahan. Ilalom sa iyang pagdumala, gipakusgan ang tumong nga asenso mungkayo. Ang paghatod sa serbisyo nga nagapanalipod sa kalinaw, nagapalambo sa kalimpyo og disiplina, nagasiguro sa maayong panglawas, nagaamuma sa kinaiyahan, nagatukod og mga infrastruktura og nagapasiugda sa edukasyon, kultura ug panginabuhian. Sa agrikultura, gipakusgan ni Mayor J.R. ang pagpalambo sa sektor nga mao ang tinubdan sa kusog o pagkaon sa lungsod. Gipang-apod-apod ang mga binhi, abono ug fingerlings aron suportahan ang mga mag-uuma sa pagpausbaw sa ani ug panginabuhian. Nahatagan usab sila og bagong farm tractor nga nakatabang sa pagpasayon sa trabaho o pagpalapad sa produksyon. Pinaagi sa Swine Industry Recovery Project, nagpadayon ang paningkamot sa pagpabuhi sa industriya sa babuyan aron mabalik ang panginabuhian sa mga apektadong magbababoy. Gitukod usab ang Moncayo AA Slaughterhouse nga nagkantidad og 55 million pesos pinaagi sa suporta ni Congresswoman Maricar Zamora Mabanglo aron mapaayo ang pagproseso sa karne ug mapalig-on ang lokal nga industriya. Uban sa suporta sa mga asosasyon ug nasyonal nga ahensya, padayon nga nagmalambuon ang sektor sa agrikultura isip lig-on nga haligis sa ekonomiya sa lungsod. Ang panglawas o kaayuhan sa katawhan mao'y labing unang gihatagan og prioridad ni Mayor J.R. sa unang isa kagatos ka adlaw sa iyang panerbisyo. Gisiguro nga ang tanang sektor sa komunidad, lakip ang kababainhan, kabataan, differently abled persons og senior citizens matagaan og husto nga pag-atiman og suporta. Nasugdan ang pagtukod sa multipurpose triage building, usa ka pasilidad nga magpalig-on sa kapasidad sa atong rural health unit sa pag-atiman sa emergency ug outpatient services. Sa makapadasig nga record, adunay 6,133 ka pasyente ang natabangan. 2,501 usab ang natambalan tungod sa animal bites ug 90 ka bag-ong kinabuhi ang natawo sa pasilidad. Timaan kini sa tinuod nga serbisyo ug pag-atiman sa katawhan. Ipanghatag usab ang pinansyal nga tabang nga nagkantidad og labaw sa 1 million pesos alang sa elderly welfare, medical, burial og food assistance programs aron masiguro nga walay mabiyaan sa panahon sa kalisod. Sa paglingkod ni Mayor J.R., gipahugtan ang pagtutok sa panginabuhian og edukasyon, mga haligi sa tinuod nga asenso sa Moncayo.
Pinaagi sa Moncayo Skills and Training Assessment Center or MONSTAC, daghang mga kaasenso ang nakapot ang bag-ong kahanas og oportunidad. Usa sa mga gipasigarbo mao ang 21 ka graduates sa Jewelry Making Fine Jewelry NC2 Training, ang unang batch sa tibuok Pilipinas nga nag-abli sa pultahan sa bag-ong panginabuhian o pag-uswag. Gipadayon usab ang mga tabang pinansyal, infrastruktura ug dakong suporta ni Mayor JR sa Moncayo College of Arts, Sciences and Technology or MONCAS aron mapalapdan ang akses sa kalidad nga edukasyon ug mahanduraw ang mga kabatan-unan sa mga kurso nga makatabang sa lokal nga industriya ug trabahoan. Ang pag-atiman sa kinaiyahan ug pagpanalipod sa kalimpyo nagapakita sa tinuod nga kasing-kasing sa pag-alagad ni Mayor JR. Para kaniya, ang kahapsay o kalimpyo dili lang makita sa atong palibot, apan mabati usab sa matinud-anong serbisyo o disiplina sa katawhan. Gipadayon ang mga clean-up drives, tree planting ug solid waste management initiatives aron mapreserba ang kahinlo o katahom sa Moncayo. Pinaagi sa aktibong partisipasyon sa mga komunidad, nagmalampuson ang pagpalig-on sa responsableng paggamit o pagdumala sa atong kinaiyahan. Usa kini katimaan sa malungtarong paglambo. Sa sulod sa mga opisina, gipasiugdan ni Mayor JR ang kahinlo pinaagi sa regular nga inspection o pagpaayo sa mga pasilidad sa mga departamento. Kay kung malinawon ang liderato ug limpyo ang pagpanerbisyo, mas hayag ang agianan padulong sa tinuod nga asenso. Si Mayor JR nagatuo nga ang tinuod nga kalambuan mahimong makabot lamang kung adunay lig-on nga kalinaw o kasiguruhan. Gitukod ang Asenso Alerto, alagad sa lokal nga emerhensiya, responde tanang oras. Usa ka programa nga nagpalig-on sa emergency preparedness, disaster response o koordinasyon sa tanang barangay pinaagi sa Task Force Kalinaw. Usa ka specialized o multi-sectoral nga hugpong nga nagpalig-on sa mga inisyatibo alang sa kalinaw ug seguridad sa lungsod. Isip suporta usab sa kapulisan, mas gipalig-on ang infrastruktura sa Moncayo Municipal Police Station aron ilang mapadayon ang maayong serbisyo. Pinaagi sa pag-instalar sa mga road signages sa dagkong kalsada, mas gipalig-on ang kaluwasan sa mga motorista o katawhan. Nagpamatuod nga ang kalina o kahapsay sa Moncayo usa sa padayon nga pagpaningkamot matag adlaw. Alang kang Mayor JR, ang oportunidad mao ang pultahan sa kalambuan. Gipanguluhan niya ang clearing operations sa Maharlika Highway aron masiguro nga luwas, limpyo ug organisado ang mga kalsada alang sa pagbiyahe, turismo ug pamuhunan. Gipangulahan usab niya ang 30th Karyawan Festival ug 71st Araw ng Moncayo nga nagpasiugda sa kultura, talento ug pagkahiusa sa katawhan. Ang kalihukan nagpakita sa bag-ong kadasig sa turismo ug lokal nga ekonomiya, usa ka tinuod nga pagpamatuod nga Moncayo wow kaayo. Pinaagi sa maayong infrastruktura, pag-atiman sa mga kadalanan ug suporta sa lokal nga negosyo. Padayon nga ginahimo sa administrasyon ni Mayor JR ang Moncayo nga lungsod sa kahigayunan ug kalambuan sa Davao de Oro nga nagbarug uban ang katawhan alang sa katawhan.